Mapasalamaton si Senadora Grace Poe sa paspas nga aksyon sa Supreme Court sa iyang petisyon kalabot sa iyang disqualification alang sa 2016 elections. Sayo kagahapon, mi-file ang abogado ni Poe og petisyon sa Supreme Court aron sa pagpugong sa Commission on Elections sa pagkanselar sa iyang Certificate of Candidacy ug pagtangtang sa iyang pangalan sa listahan sa 2016 presidential candidates. Kagahapon sa hapon, may mando dayon si Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa COMELEC sa dili pagkanselar sa Certificate of Candidacy ni Poe. Kahinumdumang ang COMELEC and Bank may disqualify kang Poe sa 2016 presidential elections tungod sa iyang presidency o residency issue. May petisyon usab ang mga abogado di Poe sa mga pagpa-inhibit ni Senior Associate Justice Antonio Carpio ug Associate Justices Teresita Leonardo de Castro ug Arturo Brion, sanglit ang tulo miyembro sa Senate Electoral Tribunal nga may disqualify kang Poe.